Bugas nga sakop sa price ceiling diha sa may carbon public market hurot-hurot na. Samtang mga rice traders mityabaw tungod sa dakong alkanse nga mamugna niini. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Bugtong ang tindahan ni Clarissa Lua ang nagbaligya og well-milled rice gikan sa Thailand sa presyo nga 46 pesos ang matag kilo base sa price ceiling nga gipatuman sa kagamhanan. Alkansi matud pa siya og 5 pesos matag kilo sanglit na palit niya kini sa mahal nga presyo apan tungod sa kabalaka nga masilutan siya. Napugo siya sa pagpaalkansi hangtod mahurot kuno ang iyang stock. Naikuan man ang DTI nga kinahanglan jud ipabaligya ang presyo ha. Pero mo lagi mo na lisod kayo unta gyud. Ang ubang mga rice retailers ni padayag nga dako kay ang mawagtang kanila sa price cap, busa dili na lang kuno sila mangumpra og well-milled rice, gawas pa na hurot-hurot na usab ang supply nini. Ang mga customer nibati sa kamahal sa presyo apan nagkasabot usab sa sitwasyon sa mga nagnegosyo. Ang well-milled, wala mi stock. Wala. Ato ang premium ramo ah. Kinabaratuhan nga presyo sa bugas humay sa carbon tag 46 pesos ang kilo, apil nini ang broken rice. Anaosay tag 55 pesos ang kilo hangtod na sa 60 pesos depende sa variety nini. Samtang apil usab ang presyo sa itlog sa carbon ni mahal ug tag 10 pesos ang matag tray. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.